kinabuhi karon. Sila krisis, di na tinuod ang tinuda na isa pa nakabuntol, lingi-lingis sa wala lingi-lingis sa to. Abadi lang gamay padayo na ang tulo, rapa-pam-pam-pam, rapa-pam-pam-pam. Iyang siyabot sa galunggan, rapa-pam-pam-pam, rapa-pam-pam-pam. Lami ang natural kang pinayahan, tapos ang salutod wala manayaw. Kaya ko lang ang bugan, wala manayaw. Di kapoy na kong vlog dire, kapos kaniyo, kani. Anak mo. Mag-request na kung ayaw, wala mo na ayaw, ha? Hoy! Bakit ka? Balik mo, pinamiyam? Pangatang, kapit sambi. Uy, wala ko ikit bang parang? Kami lang. Uy, pinisir na ako. Salamat! Salamat! Hoy! Kasi na pa inyo niyo. Yawa. Uy, ma'am! Pam-pam-pam-pam. Uy, salamat kayo! Ako kayo magtabong sa mong kinabuhi karon. Masig na pa ilang. Ma'am! Last na lang din, ma'am. O sige nga ni ma'am, gali. Ha? Tagasa si Ma'am Ann. Alai, Ma'am Ann! Last lang din, pakaulag ko, ma'am. Ma'am, lamit ang durian, ma'am. Oy! Hoy! Mahal ka noy! Yawa! Ayaw na! Sorry, sir. Masih madalag hangyo, sir ba? Yawa! Yawa! Malamar ay mo yun. Masir na hang. Sir. Sir. Oris na lang, sir. Mag-perform ba? Sir. I-focus na sir. Wala na lang gapon. Mana siya? Izom! Sir, orange ang sir ka sir. Ha? Hindi mo na orange. Ano lang sir? Kaya na rin, anong orange lang sir. Ha? Isa ka po sir. Salamat. Ala yawa! Nangumpran naman ka niya! Rapapam-pam. Rapapam-pam-pam. Sibuyas. Karne ba ba ito? Pagsubak sa utan. Wala karne ba kailan diyan? Puro karne. Rapap sir. Oh, wala okay na. Kami bahala mas. Tara. Ay, salamat kayo, ma'am. Sir, salamat ka sir. Salamat kayo, ma'am. Salamat kayo. Shout out! Oh! Shout out! Shout out yung mga rin mo. Magpasuara nyo. Oh! Yan na! Hanara mo na! Ay, hindi! Dito migikan sa inyo na nagsayaw dito! Yawa eh kuya! Uy, kuya! Uy, kuya! Gusto mo no? Pam-pam-pam. Ako'y labot. Ay, salamat kayo, ma'am. Ama ka. Pagulit sa balay.